Mga kapuso, dunay bag-ong atangan sa GTV sugod karong adlawa. Labing bag-o nga news and infotainment program nga mas pakusgon pa ang tingog sa kinabag-an. Sa iranda kini pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Ang News Authority ng Filipino adunay bag-ong balita alang sa mas gipadako nga misyon ug mas gipalapdang pag-alagad sa katilingban. Sugod karong Lunes, September 4, makita na ang labing bag-ong news ug infotainment program sa GTV, ang Balita Ko. Sila award-winning ug bantugang journalist sa nasod nga sila Connie Season ug Rafi Tima ang maong host. Makauban nila si Katrina Son alang sa mas labas nga balita kabahin sa dagan sa panahon gikan sa GMA Integrated News Weather Center og si Aubrey Carambel alang sa mga latest showbiz updates. Gawas sa mga labing init nga mga balita, adunay bag-ong segment usab nga angay atangan. Madasig sa mga istorya sa kalampusan sa pagnegosyo ug panikay-sikay sa Kitang Kita. Mas updated na usab kita kabahin sa atong panglawas pinaagi sa Health is Wealth. Ug sayran ang kamatuoran sa mga istorya-istorya lang sa mga Pinoy pinaagi sa segment nga Talaga Ba? Matod ni Senior Vice President and Head for GMA Integrated News, Regional TV and Synergy, Oliver Victor B. Amoroso, mas gipaduol sa GMA Integrated News sa mga viewers ang mga komplikadong issue. Bahagi po kami ng mas malaking misyon. Connie Season po ito. Aubrey Carampel po. Katrina Son. At Rafi Tima. Sugod karong adlaw, alas 8 sa buntag, tutukan ang Balita Ko sa GTV. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. GMA Regional TV Live.